kapulisan way mahimo kung ang girekomendar ni Suspended Director General Purisima mao ang pilion ni Pinoy nga mosunod nga PNP Chief. Mga opisyal sa kapulisan adunay hulga sa mass resignation. Kabanay sa gipatay sa mga pulis atol sa drug operation sa Argao, may reklamo nga overkill ang gihimo sa mga pulis. Ang subject sa operation matud pa, bunog na sa pagkulata sa wa pa kini patya. Dugang mga tao ang adunay sintomas sa sakit nga tipos sa lungsod sa pinamungahan. Mayor Rama ug Vice Mayor Labella mi-walk out sa hearing sa DILG kabahin sa reklamo nga paghatag sa City Hall ug calamity assistance sa mga empleyado. Mag-usa ka semana na wala pagyapon gibutyag sa mga pulis kung kinsa ang kalalis sa mga foreigner sa McDonald's Tabunok nga gituo ang nagsugo sa pagpamusil. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 26 sa buwan sa Pebrero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Padayon ang pagmonitor Georgia sa mga buhatan sa Reso 7 sa mga residente sa Barangay Kamugaw sa lungsod sa Pinamungahan. Human madungagi ang lista sa mga gipanghilantan ang usa sa mga sintomas sa sakit nga tipos. Samtang under control na Glenn ang diarrhea outbreak sa Dakbayan sa Danao. Inanay nang nalimpyo ang tinugdan sa tubig sa maong lugar. Andrea Patenya, Sugin Limin. Dugang na po ka mga residente sa Barangay Kamugaw, lungsod sa Pinamungahan ang natala sa Department of Health nga gibalik-balikan og hilanat, mao nga hugot silang gi-monitor tungod sa posibleng sakit nga tipos. Kay nung duman nga duha na ka mga residente sa maong lugar ang namatay sudlang karong buwana tungod sa maong sakit, samtang ang igsuon sa usa sa mga namatay padayong nagpaalim sa ospital ug gihulagway nga naa gihapon sa kritikal nga kondisyon. Gawa sa bag-ong napo ka suspected typhoid cases nga natala kagahapon, na 27 ka suspected cases ang DOH ni atupang Martes. Possibly ilan na itong ikuan. Na-refer sa health center para consultation. Kagahapon, wala mga doktor kagahapon na sa Pinamungahan na available dito sa barangay ng mga atong ipa-obserbahan. Ato pong i-recommend sa barangay kapitan na aktibo rin ang pag-monitor nila sa possible increase sa kaso. Tungod sa nagsakang suspected typhoid cases, nagdaog dugang usa ka gatos ka galon ang DOH aron ipanghatag sa mga residente. Ang matagalon, sudlan og 20 ka litrong tubig nga sagulan og aquatab sa di pa imnon. Nataura na sab og drum nga dunay chlorine ang tangke sa tubig sa barangay nga unang nagpositibo sa kagaw nga E. coli ug coliform. Sa subling pagtest sa DOH sa ilang tubig, miabot na sa 0.8 to 1 pm ang residual chlorine content ug nakapasar na kini. Nakalabaw pa kini sa acceptable residual chlorine content nga 0.3 to 0.6 pm. Matod sa DOH, kinahanglang ma-maintain sa barangay kining maong water quality. Apan ang laing tinubdan sa tubig nga nagpositibo sab sa kagaw nga ginganlan sa mga mulupyo ug tangke nilang makoy, wa pa mabutangi og chlorine, mao nga hugot nga gidili sa DOH ang pagdirekta og inom og tubig gikan niini. Gipaybaw sab sa DOH nga under control na ang diarrhea outbreak sa Dakbayan sa Danao, diin ang hinungdan kagaw sa tubig nga nakaapekto sa gatusan ka mga empleyado sa Cebu Mitsumi. Sa subling pagtest sa tubig sa local waterworks sa Barangay Sabang, nagnegatibo na kini sa kagaw. Above acceptable levels na sab ang residual chlorine content niini nga miabot na sa 0.6 to 0.8 pm. Gipasirad na sa Danao City Health ang atabay tapad sa submersible pump sa waterworks sa lugar nga posibleng hinungdan sa kontaminasyon ug gipahunong na ang paggamit sa septic tank sa usa ka panimay duol sa maong pump. Padayon pa sab ang ilang rehabilitation sa ilang water system sama sa planong pag-ini sa ilang mga karaan nga tubo. Considering that the piping system that we have, karaan na gid kay na. Wala na years. So we need to have yung piping ba. Dako man sa baho. Di pa makabaligya ang mga sidewalk vendors nga nagamit og tap water sa ilang mga tinda, hangtod nga di pa 100% safe ang ilang water system ug kundi sila makalukat og health cards. Andrea Patenia, News 5. Mini roadshow sa Kalusugang Pangkalahatan
kung universal healthcare ang gipahigayon sa Department of Health sa City Health Office sa Dakbayan sa Danao. Tumong niini mao ang pag-promote sa mga health program sa DOH ngadto sa kabarangayan ug sa pag-awag sa publiko nga kanunay mobisita sa mga health centers alang sa ilang regular check-ups. Duna sa gipangmuntar nga stations diin mabasa ang impormasyon kabahin sa nagkadaiyang infectious ug communicable diseases sama sa tuberculosis. Isip pagsaulog sa Leprosy Awareness Month, giawag sab sa DOH ang publiko nga ipatanaw dayon ang ilang mga gipamating sakit-sakit sa panit aron daling madiagnose ug matambalan. Matud pa, leprosy-free ang Pilipinas apan dili angay i-discriminate ang mga taong masakit niini kay dali na lang kini karong matambalan. Usa ka international NGO magkig-partner sa Kapitolyo alang sa pag-abag sa lalawigan sa pag-atiman sa panglawas sa taga-isla sa Camotes. Jinky Rosit, Sugin Limi. Kapin sa usa ka tuig na ang milabay sukad sa bagyong Yolanda panhang to drone, doon naghihapoy mga international non-government organizations ang padayon nga nagpakabana sa kahimtang sa mga naapektuhan sa bagyo sama sa Project Hope. Ugmang adlaw ilang i-turn over ang dugang solar panel ug water purifier nga magamit sa mga residente sa isla sa Camotes nga nagproblema sa ilang water source. Some barangay health stations in Camotes now, they have access to clean water all the time. Even during the Hagupit, Typhoon Ruby, they used our barangay health stations for evacuation center. Because they... Laraw sa Project Hope ang usa ka long-term partnership uban sa lalawigan sa Sugbo. Usa sa ilang matabang mao ang pag-hire og dugang doctors ug nurse sa mga rural health units sa isla sa Camotes. Sa maong kasabutan, ang Kapitolyo mo'y mo-hire samtang Project Hope na mo'y musweldo kanila. So provincial government can have additional doctor under the umbrella of the plan, and Project Hope can cover the cost. Pagkakaron, serbisyo sa panlawas mo'y nagunang katuyuan sa INGO nga ilang mahatud sa Camotes Island ug uban pang apektado sa bagyo. Jinky Rosit, News 5. Nag-walkout kagahapon sa hapon ang mga opisyales sa Dakbayan sa Sugbo atol sa hearing sa buhatan sa DILG. Subay sa ilang giatubang nga kasong administratiba kay gibasura sa hearing officer ang ilang gihangyo. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Dungan nga nanggawa sa hearing room sa buhatan sa Department of Interior and Local Government Region 7 silang Mayor Michael Rama, Vice Mayor Edgar Labella, City Legal Officer Jeron Castillo ug mga konsehal sa Dakbayan. Nag-walk out silang tanan human gibasura ni DILG Hearing Officer Attorney Christopher Chu ang giduso nilang motion for reconsideration nga nag-awhag sa mong buhatan nga i-dismiss ang reklamo bato kanila kay dili angay ang DILG nga mo'y mudungog sa kaso. Suway sab nga mihangyo ang mga opisyales kang Chu nga mo-inhibit sa kaso aron paglikay sa mga pagduda nga duna kini gipaboran. Apan gibasura gihapon kini ni Chu ug mipadayon sa hearing ug gimando ang marking of the evidence. Res ipsa loquitur, the thing speaks for itself. He made a categorical ruling when he is not. There is even a question of jurisdiction. At the very outset, there's a question of jurisdiction. But aside from not ruling on the question of jurisdiction, he made a ruling on the merits of the case. What could you say about it? Your guess is as good as mine. It is our respectful submission that we cannot abandon our position on the lack of jurisdiction of the Office of the President and DILG over the jurisdiction to hear this case. So we have to move out. Samtang nagpadayon ang hearing, miabot ang mga supporters ni Rama ug mga konsehal. Gimong ilang nadunggan nga suspensuhon ang mayor gumikan sa maong kaso. Natinga ang mayor sa mong impormasyon. Unsa may gusto nila, putol na ang o ni San Juan Bautista. Basay ang o na ko ilang putlon. Apan dili na mahimo nga akong ipaputol nila, kilalampat yun ko nila. Yes, I'm challenging them. If my head is the one, di naman ko kasabot. Pagkataod-taod mibalik sa hearing room si Rama, din pinaagi ni ining amateur video, makita nga dunay nahitabong tinubagay, gipasabot sa mayor nga igo lang siyang nagkikistorya sa mga reklamante. Nasayran nga sa maong hearing, si Rama na lang ang buot pasakaan og kaso ug dili na iapil ang konseho. Nya karon ilang kuhaon ng pwesto, isuspek ko. Ako lang usa,
wa kay ko isa sa pagsugod o wa jud ko isa sa paghuman ngano gutong ako. Issues are purely legal in nature. Let him defend that legally. Do not use all these motherhood statements, these emotional issues. He even brought a group here of a group of people here to support him. Mabubaga istorya, desperado na kasi sila. Ang ura na. Sumatotal ba? Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mayor sa lungsod sa Dumanhog mibakwi sa mga sumbong nga iyang gipasaka batok siyang Vice Mayor kay matud pagit katulgan ra ang mga kaso. Drinking receipt sa ginliming. In case conviction, Nadawat na sa buhatan ni Vice Gobernador Agnes Magpale ang mga papeles gikan ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia nga nagbakwi sa mga kasong administratiba nga iyang gisangat batok sa iyang Vice Mayor nga si Gungun Hika. Nakahukom si Garcia sa pagbakwi sa sumbong tungod kay matud niya gikatulgan ra sa hunta probinsyal ang iyang mga reklamo. Apan gipasabot ni Vice Governor Magpale nga adunay 22 ka mga kaso ang gihuptan karon sa Committee on Complaints and Investigations sa Provincial Board ug bisan pa sa mong gidaghanon ila kining gitrabaho. Gani mikuha pa sila og duha ka mga abogado isip consultants alang sa mas paspas nga pagtapos sa mga kaso nga nagtapon og na. but we are still interested. In fact, nagkuha ta og duha ka bagong consultants to help us. Gipaybaw sab sa Vice Gobernador nga dunay committee report sa kaso nga unang gisangat ni Hika batok sa ilang mayor. Di pa hinon matino kung ang report resulta ba unya sa pagsuspenso o dili kang Mayor Garcia. Sanglit desisyonan pa kini sa board karong Lunes. I don't want to preempt. I don't want to preempt the chairman. There will be an announcement. Basta duha ka cases ang nahumana. Jinky Rosit, News 5. Awa ang court. Lalis mo'y gitudlong hinungdan nga misangpot sa pagpamusil sa mga langyaw nga nahitabo niya itong miaging biyernes sa McDonald's Tabunok. Apan pabili ng mga pangutano kung si kinsa ang mga gikalali sa mga langyaw nga mooy nagsugo sa pagpamusil din usa ka kinabuhi ang nakalas. King Perez, Suginliming. Padayon pang gipangita sa kapulisan ng tulo ka mga tao nga nalambigit sa McDonald's Tabunok shooting. Gawas ni alias Tata, migawas ang pangansaw sa ka alias Gilbert ug Mark alias Macmac Ramirez nga mo'y gituuhang nagsugo sa pagpamusil. Gingong igagaw sa nadakpang si Richie Ramirez Jr. si alias Macmac. That will assist us from conducting manhunt operation because we believe that the remaining three are engaged in other illegal activities. Kahinumduman nga migawas sa investigasyon nga dunay gikalali silang Cheten sa Paraya ug Julian Millard nga grupo sa tulo ka mga Pilipino sud sa kananan sa wa pa mahitabo ang pagpamusil. Gituuhang adunay koneksyon ng maong panaglali sa nahitabong insidente. Giangkon sa kapulisan nga wa pa nila mailhi ang mga nakalali sa mga langyaw ug wa pa sab gitumbok kung nagkalalis ba sa mga langyaw ang usa sa mga identified suspects. Wa pa sab masayod ang task group kung dunay CCTV footage sa mga nakalali sa mga langyaw. Hinungdan nga way mahimong facial composite ang kapulisan. Gisuta pa sab kung dunay naunang panaglali sa duha ka habig sa wa pa ang nahitabong lali sa McDo. Sa case of murder, first degree murder, will deeper, baka meron pa kami ibang makita. And maybe also help the case against the suspects. King Perez, News 5. Nanawagan ang presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Industry sa kapulisan nga mas pahugtan pa ang seguridad sa Sugbo. Gihangyo sab ang mga Subuanon nga mahimong model citizens aron mapamatud-an sa mga langyaw nga luwas puy-an ang Sugbo. Andrea Patenya, Suginlimi. I believe that the current Naadlok ang Cebu Chamber of Commerce and Industry kung CCCI nga makapaguba sa imahin sa Sugbo ang naitabong pagpamusil sa McDonald's Tabunok di namatay ang usa ka German national ug naangol ang Indian ug French national tungod lang sa lalis. Posibleng maapektuhan niini ang tourism sector sa probinsya tungod sa hitabo. we're calling on each and every Cebuano to please love Cebu and make yourself as an individual ambassador of Cebu, ambassador of goodwill for Cebu.
Dugang ni Chan nga di lang unta sa Sugbo makabot ang hingpit nga kalinaw kundi sa tibuok nasud kay dako kinig epekto sa ekonomiya. Giingong lisod gyud ang pagbuo-buo og foreign investments sa Mindanao hangtod nga di makabot ang kalinaw sa lugar. Hinuon gibutyag niini nga wa na apektuhan ang business sector sa ubang bahin sa nasud tungod sa Mama Sapano encounter. Wa siya naibaw ang foreign investment nga giput on hold dinhi sa Sugbo tungod sa nahitabo ug gani iyang gipahibaw nga dunay umaabot nga bag-ong BPO company nga moabli sa Sugbo karong tuiga nga mokuha og 2,000 ka mga empleyado. Apan matud ni Chan, gibantayan karon sa mga business stakeholders sa nagkalain-laing nasud ang mga development sa investigasyon, lakip na ang mga panawagan sa pagpa-resign ni Pinoy. Kay matud pa, kun muulbog ani ang kagubot in kasug mabasura ang BBL, dinhi na maapektuhan ang business sector sa nasud ug di lang sa Mindanao. What I am afraid of and which might have an impact on the economy is what will happen on the BBL. Of course, as you said, peace and order is a prime consideration for business. If it's not signed, we do not know how the other party will react, how much discontent or can they sow. Kung aprubahan ng BBL, kinahanglang tun-an una kinig maayo ug siguraduon nga makatarunganon alang sa tanan ang mga probisyon nga nakalatid niini. Whatever provisions there will be in the BBL should be reviewed thoroughly so that we can ensure that the funds we will be giving them will be spent for the development of the area, not for arms, not for firearms, like what happened before in the previous ARMM. Andrea Patenia, News 5. Ang mga tulubagon ni Pinoy sa mga isyu sa edukasyon mao'y unod sa protesta sa mga batanon ug mga adlaw. Lakip usab sa ilang protesta ang responsibilidad sa presidente sa Mama Sapano encounter. Matud ni Anak Bayan Vice President for Visayas Nino Olaivar, angay nang manaog sa katungdanan si Pinoy tungod sa iyang paglisod-lisod sa mga estudyante ubos sa iyang administrasyon. Nagkataas ang gasto alang sa edukasyon ug walay regulasyon sa ang Commission on Higher Education sa mga bayranan sa eskwelahan. Nagkagamay usab ang budget sa mga state universities. Inay usa ka kino milestone, usa lang kuno ka band-aid solution ang gipasigarbo nga K-12 program. Suportado sa pundok sa mga batanon ang usa ka Transition Council nga mupuli sa pagdungala sa gobyerno kung makanaog ang presidente sa iyang katungdanan. K-12 program para katong mga dili makasulod sa kolehiyo tungod sa kamahal, nanay opsyon para manrabaho isip sa mga semi-skilled workers kay nakahuman man sila og mga high school, no? Gilang tigpayuhot og shabu sa barangay Taluot sa lungsod sa Argao napatay sa mga sakop sa Argao Police human gingong misukol kini kanila. Kabanay sa namatay mitrabaho kay overkill ang gihimo sa mga pulis. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Sa maog na trauma sa pulis, si Arcadio Wicali ang amahan sa lalaking napatay sa mga sakop sa Argao Police Station. Nasaksihan ni Arcadio kung unsay nadangatan siyang anak si Fritchie alias Itching. Diyang gikulata kini, gibalik-balian o gipusil sa mga pulis, sud mismo silang panimay. Nga si Itching dihaaring galos mabuyan na to. Dito gitabangan nila gromog, gikulata. Gikulata nilang taman. Nga, natuay ng ulo. Giguyod nila paingon diri akong anak. Ako nalandunggan buto. Okay na tag giaklayan diri, gibinaboy. Ang upat ka kuha niya, ang upat ka mga pulis mo wala dyan mga buot oy. Nagtagaw kausab ang asawa sa namatay, gumikan sa gihimo sa mga pulis. Kuan man nila giguyod-guyod ra nila digto. Nya si Itching inton, luoy kay gagaana na ang ulo wala dyan nila sa puwanga. Gihulagway sa kaprehentihan sa namatay nga kung ang kapulisan manakop ug patay sa mga nanambigit sa drogas, unahon unta nila paglimpyo ang ilang tungkaran. Wala naay pulis unta nga kuan kanang dako-dako sa pulis sa Argao. Wala jud inton kabuyag sa iyang mga bata-bata diha.
Suway pang gidala sa tambalanan si Itzing human sa hitabo kagahapon sa hapon sa sitio Lower Taluot, Barangay Taluot, lungsod sa Argao. Iserve unta sa kapulisan ang search warrant batok kang Itzing nga giluwatan ni RTC Judge Maximo Perez sa Branch 26. Giyong suway nga miikyas ang namatay ug mitago silang panimay. Apan imbis malinawon ang ilang pag-serve sa warrant, namusil hinuon ng subject. Assault team, pag-dool dito, wa pa may kaabot siyang pultahan, tirahan namin niya, mo ito nakaber ng diwa sa pultahan. Nasayran nga duha ka buwang gipanid-an si Itzing subay sa iyang illegal nga kalihukan sa ginadaling drugas human makadawat og taho ang kapulisan kalabot niini. Giingong delivery boy ang namatay sa mga gipangbilin nga drugas. Na-recover sa kapulisan ang kalibre 45 nga giyong gipanag-iya sa namatay. Ingon man kining pinakiting shabu nga gibana-bana mo balor ug usa ka gatos ka libo ka pesos. Leslie Caminari Vistil, News 5. Andam dawaton sa kapulisan ang reklamo sa nagbangutang pamilya ni Fritchie Gikala alias Itzing sa aligasyon nga dili tawhanon ang gihimo sa Argao Police kagahapon. Wa pay nadawat nga formal nga reklamo ang Cebu Provincial Police Office kabahin sa insidente. Matud sa Deputy Provincial Director for Operations nga nagpabiling mando sa mga lower units nga hinumduman ang human rights sa paghimo sa anti-drug operations. Sa miaging tuig, 31 ka mga suspect ang napatay sa mga pulis, samtang ikapito si Jekale karong tuiga subay sa mga anti-drug operations sa kapulisan. So, kung naas may mga kuhan na ng usamin mga reklamo. Kay hinay ang iyang pagpang-racket, nag-sideline ug pagpamaligya sa Shabu ang usa ka referee. Nasikop kini ato sa operasyon sa Cebu Intelligence Branch. Ryan Sorote, Sugindimi. Weather lang ang pagpangitag kwarta ni Ramil Generalaw isip usa ka referee sa basketball tournament nga himuon sa kabrangayan og kay menos ang iyang racket karong panahona giung napugos siya sa pagpamaligya og Shabu sa ilang dapit. Nasikop si Rinalaw sa gipahigayong bypass operation sa Cebu City Intelligence Branch subay sa mga reklamo nga ilang nadawat batok sa dinakban. Human ang duha ka semana ng surveillance, gipahigayong operasyon sa balay ni ini sa sitio San Miguel, Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo, pasado alas 11 kagabi. Nakuha sa CID ang duha ka bulto nga Shabu nga gisud sa kasa sigarilyo, halin ug mga gamit sa paglipak ini. Giangkon ni Ramil nga usa ka level 3 drug pusher nga iya ang mga nakuhang Shabu nga sinimanan niyang supply mubalor kinig 118,000 pesos. Siguro panahon ko ba? Madali kwarta yan. Dugang ni Ramil nga igulang i-deliver ang Shabu gikan sa supplier nga wa niya nganli. Gilagway sa dinakban nga mas dali ang iyang pangwarta kon mamaligya og Shabu kaysa iyang pagka-referee aron mabuhay ang iyang upat ka anak. Magtulo na kabuhan nga namaligya og Shabu si Ramil og kay midaghan ang iyang mga suki, may padayon kini sa iyang illegal nga negosyo. Doon na siya nakuha ang listahan sa mga nakautang kaniya og drugas nga susiyon sab sa kapulisan. Sa unang siguro, palit ko, tukas ko, nga pagkagayan, hatod-hatod na nila. Utang mo ba? Mga bayran nga mahalin. Ryan Sorote, News 5. Notadong drug pusher sa Barangay Bulacau, Dakbayan sa Talisay, nasikop uban ang mga parokyano niini. Mubalik si Ryan Sorote. Tulo ka buwan nga gipanid-an sa mga otoridad ang kalihukan sa notadong drug pusher sa Bulacau sa Dakbayan sa Talisay nga si Alice Fedionson, lumad nga taga Catarman, Cordova. Kiulagway nga idlas kini og kanunay subject sa mga drug operations sa kapulisan og sa National Bureau of Investigation apan kanunay lang makasibat. Nadakpan na kani og napusasan kaniadto apan giingong nakadagan dihang gironda ang samang dapit sa meging tuig. Pasado alas 8 kagabi, hingpin na gid kining nasikop sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 sa drug den nga iyang gi-operate. Natigay ng operasyon human makadawat og daghang reklamo ang PDEA hinungdan nga nalakip ang subject sa ilang watch list. Giangkon sa subject nga namligya siya drogas o gasiyasab ang nagpaabang sa mga kubol-kubol nga mo'y hiditanan sa iya mga suki nga mga adik apan gimakat ini nga iya ang mga drogas kay igo lang siyang gipabantay ni ini. Nung naman ko ilang ikuan ani nga. Mumang ko ninda jud. Igor ko nagbantay ko ng kubol sir. Nakuha gikan kang Alice ang 261 ka mapakete sa gituang Shabu nga mobalor og 50,000 pesos nga gibahay og tag 200 o 300 pesos nga pakete matag usa. Gidakop sab sa PDEA silang Gaudosio Dakayan Jr., Rohel Sharot
og Reynold Reponoya nga naatlan sa drug den ug giingong paingon na untang mopalit og shabu. Apan matud sa modinakban, miagi ra sila sa dapit ug naatlan sa pagpanagan sa mga tao. Atlan ka mo nagsuyop. Wala, mga lang. At kami, nagbuman na hindi na ganay, daga lang sa mga atil. Pero ikaw, sir, kaya ba? Kasi nagsuyupan dito. Kibaw, sir. Wala. Igor ako nagtiwas og bayad sa gipildahan sa iyang amigo ITM. Ryan Sorote, News 5. Misaka ang ginaghanon sa mga anti-drug operation sa kapulisan. Apa nagpabilin nga gawas nun ang mga drug lords. Sa 13 ka mga barangay nga apektado sa operasyon sa gidili nga druga sa Visayas, siyam niini anaa sa dakbayan sa Subo. King Perez, Suginlimi. Subling gipasigarbo sa kapulisan sa rehiyon ng kalampusan sa anti-illegal drug operations. Misaka ang gidaghanon sa mga operasyon, mga sumbong batok sa mga nalambigit sa illegal nga negosyo, mga nasakmit nga shabu ug mga nasikop sa matag operasyon sa kapulisan sa miaging tuig kun itandi sa 2013. Sukad Enero karong tuiga, kapin 800 ka mga kaso ang napasaka ug kapin 500 ka mga drug pushers ang nasikop. Muabot sa kapin 1,000 ka gramo sa shabu ang nasakmit sa kapin 300 ka mga anti-illegal drug operations. Sa libuan ka mga kasong batok sa mga drug pushers, 96 niini may resulta sa acquittal, samtang na-dismiss ang 88 ka mga kaso. Duha ka mga hinungdan na nakitaan sa kapulisan sa pagka-dismiss o acquittal sa mga kaso. Lakip ini ang pagkabulilyaso sa mga drug inventory human sa raid ug dili pagtambong sa mga pulis sa mga hearings. Pag hindi ka nag-prepare sa hearing, mayroong pag-iisipan kita ang masama. Diba? Kasi, isang pila ka eh. Sa Central Visayas, 13 ka mga barangay ang gi-classify nga seriously affected sa drogas ug siyam niini gikan sa Cebu City. Nga mao ang mga barangay Camagayan, Tipadilla, Lorega, Barrio Luz, Pitos, Pulang Bato, Talamban, Bakayan ug Dulho Fatima. Wa say barangay sa dakbayan sa Sugbo nga unaffected sa drogas. I think that's based on the number of pushers and users in the area. Sa miaging tuig gi-classify sa kapulisan nga kadaghanan sa mga dinakpan mga street pushers lang. Ug diri sa Central Visayas adunay 8 ka mga drug groups nga giila ang kapulisan nga nag-operate diri sa Sugbo, Negros Oriental ug Bohol. Tungod kay wa pa madakpi ang mga leader niini matud sa kapulisan nga dili sayon ang pagtumba sa mga drug groups. Because they have money, the vehicles, they have everything. The reason why they're on top is because they have everything. And that's the reason why it's very hard to, unlike yung mga static, mga nandyan lang sa ginawa lang nilang livelihood yan, it's very easy, Sa pagpaniid sa kapulisan ang uban sa mga grupo, adunay koneksyon sa mga drug lords nga napriso sa New Bilibid Prison sa Kauluhan. Way na monitor nga drug laboratories diri sa Sugbo. Ug ang supply sa mga drogas nagikan sa Luzon nga ipaagi sa seaports ug airports. Giklaro sa kapulisan nga gawas kanila responsibilidad sab sa ubang hingtungdang ahensya sa gobyerno nga pugnan ang entry sa drogas. King Perez, News 5. Magpaabot ra ang hepe sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa hukom sa Regional Investigation and Detective Management Division kung unsay isilot ngadto sa iyang sakop nga namusil og iro. Kagahapon gireklamo sa usa ka labandera nga si Rosalie Mahinay ang iyang silingang pulis nga si PO1 Rolando napigkit ug indiscriminate firing sa naisgutang buhatan. Nabuta ang tuong mata ug nasamdan ang binuhing iro ni Rosalie human ang managlahing insidente sa pagpabuto sa armas ni PO1 nagpigkit sa Barangay Gizo, Dakbayan sa Mandaue. Igurang musunod ang kapulisan sa desisyon unya ni Presidente Noynoy Aquino kung kinsay ipuli kang resign PNP Chief Alan Purisima nunot sa kontrobersiya sa Mamasapano encounter. Nasayran nga dunay mga gipang-endorso si Purisima kang Pinoy. King Perez, Suginlimi. Kasamtangang si Deputy Director Leonardo Espina mo'y officer in charge sa PNP ug kinahanglan pang mupili si Pinoy og bagong PNP Chief. Sa migawas nga balita sa Philippine Star karong adlaw, mi tumaw ang gigatahong pagsunod ni Pinoy sa giendorso ni Purisima nga hulip kaniya.
Gingong si Police Director Juanito Vanyo nga mo'y Deputy Chief sa Logistics sa PNP mo'y gusto ni Purisima nga mupuli kaniya. May resulta kini sa mga huhungiho nga dunay mahitabong mass resignation sa mga kadagkuan sa kapulisan. Gihimaka kini sa mga opisyal sa rehiyon atol sa talakayan kaganiha. If he thinks that General Banyo can bring the PNP to a better level, that is his discretion. And at the end of the day, the President decides. Why mahimo ang mga pulis kon mao kini ang desisyon ni Pinoy, kaya naman sayang gahumang pagtudlog bagong PNP chief. Wasay sayop kon mopili ang presidente sa mas ubos nga PMA class, kay matud pa si Vanyo nga usa ka police director gikan sa class 83 sa PMA. Samtang aduna pa mga official nga gikan pa sa mas unang batch ug mas dako ang ranggo kon itandi kang Vanyo. But you know, the PNP law states that the President can appoint even a very junior, like a chief soup or a senior soup. Matud ni Kapa nga mobiya ang mga di makauyon sa mga kalambuan. If the President appoints somebody, then we will be behind that. The President says we go to war, we go to war. Ganyan lang naman yan eh, di ba? The President orders, then we follow, di ba? It's how the world works. It's how we work in the uniform service. Regardless, otherwise, get out. You know, if you are... King Perez, News 5. Naukay ang mga residente sa dalan si Katuna Corner T. Padilla, human miulbo ang sunog. Pasado alas 5 sa hapon kagahapon. Nakontrolar ang sunog sud sa 5 ka minutos. Diin giisa kini sa first alarm. Matod pa sa Fire Investigator SFO1 Noel Opulentissima nga dunay unom ka panimay ang nasunog ug nagsugod ang kayo sa junk shop nga ginganlan og Ramonso. Dugang panini nga naglisod sila sa pag-agi sa mga daan tungod sa mga live wires nga nagbitay sa kadalanan. Ang itutukan na mo, either doon naglabay o upo sa sigarilyo or doon na ga nagkot-dagkot niya o ng posporo or basta nagkuhat kayo, and then junk mo na, junk shop pa doon mga plastic, mga kuhan, mga gimong storage ba? Di nga abandon pero mura ba ganun storage lang ba? Wala itaw, wala, ibayil na ikural lang. Nana ba niya, mo to, didakop sa bumbong sa silinga, mo to, didakop ang kayo. Akong batang ko sa gawas, kayo naman. Di, nagkuha na ko sa mga butang, akong bata, natuong magbabaw. Wako lang gibit-bit akong bata ra. Gawas na lang, bigay, ang butang. Kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kinisiglan Soko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kadilang kutob sa balita, Aksyon!